Hi guys! Nang banden! Naata karon sa D&G Dental Clinic. Nagpa-schedule ko morning karon para braces sa akong anak nga si Jenna Rain. Kay lagi dawgay na kay ko nangandoy nga mabresa ni ang iya hangipon kay lagi pagkagamay niya. Nagsige siya bibiron. Giandaman jud ni nako og ako na jud siya giingnan kung unsa iyahang bation kung mag-wear siya braces. Naabtan nig 12 o'clock guys, naniudto namin, nangaon namin kay gigutom naman. Nya kani si Jenna Rain ang akong gipakaon spaghetti lang kay di pa man pwede ang mga hard nga mga pagkaon sa iya ha. Sige guys, mangaon ta guys. Kay murag nalipong-lipong na taan ni. 12 o'clock na gyud. Nabot namin sa balay, ipakita nako ang hitsura sa ngipon kay wala gyud ko kakitaan ni didto eh. So mao na ni karon, color blue di ay ang iyang gipili. Guys, mao ni siya ang kit nga gipalit namo kay lagi na braces ang akong anak for 200 ni siya. Ate, unsa may gamit ani ate? Ayaw. Sige, unsa gamit ani ate? Kani siya, unsa na siya? Kuan. To, di ko tawo. Para asa ni? Kuan. Na. Di siya pakita. Sige, kana para sa Sa ngipon. Ang kanang ipanghingi kay ba? Unsay nga na sa English? Kuan. Floss. Unsa? Floss. Okay. Ano siya? Floss na siya. Sige, next. Unsa pa ilain? Kani o kabaon sa ni. Di, kuan na siya, mo na siya ointment. O, mo na siya ibutang sa imong braces kung mura kag luasan ba. I-open. Mura kag luasan, mura kuno siya sticker ni siya ibutang sa imong braces para dili magsigis kuan-kuan sa imong kanang sa ilawom ba sa kuan ba. Basta mao na siya. Nya toothpaste. Kana toothbrush ni siya para sa ngipon. Kanang normal lang nga toothbrush ba para Humok sa na ngipon. Humok siya, soft kayo. Kani kay sa amin. Kana siya sa amin, imo sa mina ng ilawom. Imo na nagamit ate. Wala pa. Nya kana O kabaon. sa dila na o jud ay ka naminaw atong nag-explain. Mao ni siya sa dila, guys. Imo limpyon imo dila. Nya Ay, toothbrush. kana toothbrush siya. Pakita ko no. Mao ni siya ang toothbrush siya. Pang travel. Kung travel mayang dalhon. Katong toothbrush nga gamay para sa braces. Kani. Mao na siya. Mao ni siya ang Gamay sa braces gamay. Nagamit na nimo. Gamit ni siya. Imo nang anaon ba? Natanaw guys, nakita ninyo? Hindi siya makita no. Mo ni siya ang imong ikuha sa braces para kung nato yung mga kiki ang ikuan. Ilimpyo. Nga, floss. Okay, mo ni siya ang floss. So mo na guys, grabe ka kuti kung mag braces ka. Pero atong tan-awon kung unsay labas ani. Worth it ba gyud ni nya sa pagkakaroon gisakitan siya sa iyang ngipon. Sakit pa jud niya, lugaw ra jud ang iyang kaon. Di ba ate? Muna guys. Sige, sa pagkakaroon katulang sa sunod na sa di-update mo kung unsa na ang iyang ngipon. Sige, show your teeth ko nate. Unsa to? Sus, Ginoo ko kapag ka na lang gyud. Mahal kaayo. Pag sure di ate. A few moments later. Oy, sige, ate, kumusta man ka, ate? Ate, kumusta ang brace? Kumusta imong gibati, ate, may? Sakit? Dili ka mo cry, ha? Basin mo cry ka. O say questioning mo, Sky? Tanawa ka sa brace. Tanaw ka sa brace? Tanaw ko na siya, ate, sa brace, ate. Kita mo pa.
Tanaw ko na siya balik. Gipagawas man ko Sky pag brace kang ate, wala man ko sa sud. Ako kakita kong giunsa. Ate, nan mo pilit man na ang glue sa ngipon. Pag ngipon man yung glue. Parang ipon nga glow. Strong siya nga glow. Mo na dapat dili matangtang na siya. Kung matangtang, kinsa? Nay murag blue na light. Murag kag na Mao tong ba? isa ka babae ma. Ha? Katong isa ka babae na dito nga din pa. Missy siya. Missy siya. Nakita ko niya bracelet. Si bracelet. Yes, ni ate. Braces man na, di ba? Bracelet. Ay, braces. Kita ko. Uri sa nani, wala ay na-corner. Kira na ate ay. Kaya ra na ni mo ate ya. Di ka mo cry ate ya. Masakit lang siya sa mukha ko. Sakit. Lugaw kaon. Lugisan lugaw, dili usapon, sakit yapon. No. So, di ka, di ka ka-lechon. Hindi ka nag-lechon. Nya ate, unsa man ate? Tangtango na to? Go, go, go? Go? Go lang yun ha? Go lang yun ate. Bahala na ate. Karon naman siguro na ate. Pila ka weeks imong adjustment. Inigkuha na ma-okay na siya. Nag-adjust pa manggod ka. Kasi man, mainom tag paracetamol, kaya ra? Kaya Nya makatug ka. Kainom dito vitamins. Inom dito iron para makasleep ka. Mana? Inga na, masulti ka di, sakit. sakit. No? Murag, unsa man, ngul-ngul nga murag, ana? Ningon man to, kung dili kaya mo, inom lang paracetamol. Sulti ha, ayaw pag-cry ha. Dara lagi na ate. Nya, guys, na may kuan siya na siya. Kanang sa ibabaw siya ngipon, murag na ato'y space niya, karon kay nisikit na siya. Asa ko na ate, imong teeth ate. Nga naanay ni space, naanay ni close na siya, asa ko na ate. Inawan. Na, sikit na kayo ka na siyang duha sa ibabaw. Dili man na sikit. Nag-toothbrush ka balik, kumani mo kaon? Ha? Ang iya taon gikaon lugaw ra, ni kaon siya ganiha mga 6 o'clock o nya 9 o'clock sa gabi ni kaon na sad siya. Niinom ka gatas? Di ka mo inom. Mo na siya nag-suffer na siya karon og pain sa iyang teeth tungod sa iyang braces. Laban-laban lang ate ha. Next update na sad ta guys. Mo nag-update lang ta mo. Okay guys. Bye-bye. Thank you sa inyong pagtanaw. Bye-bye Sky. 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 Bye-bye sa akong vlog Sky.